Lahi na sa kini nga caller. Go, caller. Pasok. Kaya, Pastor, Yeah. kaya Juan 16:13 ba? Okay, sa Holy Spirit? May tungod sa Espiritu Santo? Okay, unsa may imo pangutana? Atong basahon na ang Juan 16:13 aron makasakay ang atong mga nagpaminaw niini kadong panahon na. Inik abot sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao ang nagatultol kanimo ngadto sa tibuok kamatuoran kay siya dili magsulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti og ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Okay, unsa may imong question ani igsoon? Go. Friend. Pastor, ato na yung connect Pastor sa kinsaman din ni Pastor na maabot man ang espiritu sa kamatuoran. Okay, unya unsa may imong pangutana ni? Kaya i-connect nato na yung Salmo 81:5 Pastor. Okay, Salmo 81:5 atong i-connect diri. Okay. 81 versikulo 5 mo ni iyang giingon. Iyang gitudlo kini kang Jose alang sa pagpamatuod sa diha nga migula siya gikan sa yuta sa Ehipto, diin hibatian ko ang usa ka sinultihan nga wala ko makasabot. Unsa may imo pumuntuan ni igsoon? Kung naaga niya magpamatuod Pastor o dili Jose, dili na tinuod. Pero Jose yun ang magpamatuod Pastor kana basta na ay kamatuoran o prueba, mo na atong susihon kay Jose yun ang magpamatuod ani. Kung nagay magpailag Ginoo, dili Jose ang pangalan. Dili bakat na, pero Jose yan ato nang susihon kay bakit mo na lang kamatuoran kay Jose man dyan ang gitudlo alang sa pagpamatuod Pastor. Okay. So sulod na si Jose Rizal diha. Usa sa pito ka espiritu. Namo gyud mga theology igsoon nga pito kuno ka espiritu, ang usa to sa Surigao, sa usa ka island, ang isa na dinhi sa gitawag nato og Hasaan, ang isa na diri sa gitawag nato og Dapitan. Witaw daghang kay mga Rizalian di sa Dapitan. So kumusulti na si Jose, na paminawon gina si Jose. Anyway, igsoon ang Salmo 81 versikulo 5 walay koneksyon sa 16:13 sa Juan. Kay kini 16:13 sa Juan mao ni ang gisaad ni Ginoong Hesus nga dili siya mosaka sa langit kung ang manglalaban dili mo naog. Mo manggani nga panahon sa Pentecostes, sa diyang si Kristo nakasaka na dito sa langit, panahon sa Pentecostes na-prove nga naa ang Holy Spirit. Atong basahon na kay Juan 16 man to ganina, dirita sa Juan 2:1. Buhat 2:1. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may miabot nga dahuno gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibok balay diin didto ang nanaglingkod. Og dihay mipakita kanila nga dila daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong ibabaw sa matag usa kanila og silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Mauni ang katumanan sa gisulti ni Ginoong Hesus dinhi sa kapitulo 1, versikulo 8, so pa siya bisaka dito sa langit. Ingon siya, apan kamo makadawat hinuon sa gahom sa diha, nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo, og kamo mahimong akong saksi sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, sa tibuok kalibutan. Pagsaka ni Kristo, maabot sa buhat 2, nahimong saksi ang mga apostoles sa tibuok nga kalibutan. Nganon tibuok kalibutan, kasi diyan nagwali sila na tanan nga mga audience sa lain-laing mga lugar. Tanawon tas bersikulo 9 sa kapitulo 2 sa buhat. Kitang tanan, taga Parsia, Media, Ila, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, Cyrene, Judeo, nahantod sa versikulo 13 pertendaganas mga pinulungan diha. So walay connection igsoon sa imong gisulti sa Salmo 21 versikulo 5 ang Juan 16 kapitulo 13. Okay? Kinira yung Lucas 24:47. Lucas 24:47 sa dihan si Kristo nabanhaw og nagpakita sa mga apostoles.
Unya, human din ni sa 47, nag-ingon na siya, nga sa iyang ngalan ang paghinulsol o ang pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. O kang kinsa ng ngalan, dili na ngalan ni Jose. Atong basahon, ang unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, nag-ingon, o dili malalis nga dako gayud kaayo ang tinago sa atong tinuhuan. Ang Diyos na dayag diya sa lawas, na himatud-an nga matarong diya sa espiritu, nakita sa manlulunda, giwali taliwala sa kanasuran, gituhuan dinhi sa kalibutan. Kinsa mangalan ang giwalis taliwala sa kanasuran? Dili Jose. Wa magina madunggi si Jose dinis Cagayan de Oro. Pero ang ngalan nga giwalis taliwala sa kanasuran, mao si Jesus Christ. Okay? So, last na lang, last. Pastor, Last na lang. masawa man niya pagwalis sa kanasuran, Pastor, nga uyamot, pobre man siya pag-ari diri sa kalibutan. Oh, mo bitaw nga tungod sa iyang ngalan, mo na atong dalon nga ngalan ni Jesus Christ. Ug mo na gihimo sa mga apostoles kanhi nga namautismo sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mo na gigamit nga ngalan. For example, Buhat 2 Kapitulo 37 nagingon, og sa ilang pagkadungog ni Ana, gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro, og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo, pabautismo kamo sa ngalan ni Hesukristo. So muna nga nganlan, nawali ang Hesukristo, pinaagi sa mga apostoles, pinaagi sa mga nagsunod sa mga apostoles, og hantod rong panahona, kay ang Buhat 4:12 walay lain ngalan nga gihatag silong sa langit nga diin kita maluwas sa ngalan lamang ni Jesus Christ. So, daghang salamat Igsoon naning imong pangutana. Okay? Salamat og nawala naman sad siya. Okay, daghang salamat niya na.